Subay ning Semana Santa, doon na kami ikadalit nga putahe, nga haom kaayo para natong nagbuasa. Atong tan-awon ang giluto ni Eunice Modina sa iyang mas gipa-level up pa nga lamiang binignit. Let's watch this. Maayong buntag mga kapuso, subay sa paghandom sa Semana Santa karong simanaha, atong tilawan ang lamiang putahe nga atong naandan. Mao kini ang binignit. Sa pag-andam sa maong binignit, mao kini ang sangkap natong kinahanglan. Tuno, bilo-bilo og glutinous rice, ube, saging, gabi, kamote, nangka, pilit, brown sugar, sago, landang, ug para mulami pa ni siyag maayo, butangan nato og vanilla. Hiwaon mga sangkap saba sa gabi, kamote, saging ug nangka. Sa atong pagluto, una, idungan paglunod ang gabi ug pilit. Inigbukal, isulod ang kamote, saging ug landang. Dayon, kayon para dili kini modukot. Tilawan dayon kung luto na ang tanan. Kung luto na, ilunod ang nangka, sago ug ang bilo-bilo. Dayon, isagol ang pinugang tuno kaduha ug primero. Timplahan og asukar, sumala sa gidaghanon sa imong binignit ug isunod ang vanilla. Tilawan dayon ug insakto na ang timpla, pagkahuman haunon ug ready na para i-serve. Nakita mga kapuso.